Nak, kanina mong gi-upload sa Facebook ba? Ikaw nag-drawing ani? Kuan ba? Oh, Para gidig unggoy nako. Sundog na kikini mo ba? di man na unggoy ba? Ikaw man na. Ita ni barkada nga di pagani dugay sa Amerika. Ito lang na kayo musulti. Hey, Junto, what's the shuka? Ay, suka, Bards! Tuwa sa may show-off! Pre, wala ka rin tawagan ng tao hilig ng basketball? Wala ka kabalo, pre? Wala. Basketballista. Ang volleyball? Volleyballista. Ang sigig pangutang? Aw, mo na sigig palista. Lahi na gito mga balbal, pre. Nga naman, pre. Para sa nang vampira. Makakon ka sa liog, di na kagsubsupan dugo. Saan mo na pre? Muan lang kanilag chicken in eh. Ay! Ang teenager! Pre, kung maglumba ang auto, gagabaw pre, asa man ka? Oh, sa auto ko pre ay. Ano man? Kay kusog man mo dagan. Ikaw pre, ano man ka? Ako maglumba ang auto, gagabaw pre. O padaplen doy, madasmagan bilang ko sa auto niya, masungagan ko sa baw, patay! Boy! Yes sir. Palihog ra ka tong sleeping tablet. Nasa medicine cabinet ba? Hindi mo katulog. Okay sir. Nara sir. Ano okay ba kayo mong gani haram kag isugo? Hinahinay ko muna sir kay basing kamata na may sleeping tablet ba? Ayun! Hey, Besda, can you teach me I love you in Bisaya? Okay, Joe. Just follow me. Ako nahigugma kanimo. Nang hingok mo, hanimaw. Ayun! Pre? Ito mo na, pre. Bill sa kurente pre. Gamay ra kayo ni magbil sa kuryente, pre. Ay. Nagtipid mangguko pre. Pre? Ni kagabi eh. Magsindir ako og lamparilya. Adisiran ako pasigawan akong suga kung mangita na ko sa puspuro. Ay! Ma'am, mga pala kung muchat siya, ma'am, eh. Babae na bang kinahanglan. Pero na naman ka. Dawat lang ka. Sino mo, dawat ako, ma'am? O dawat ka. Ang misteryo niyo, ma'am. Yan nangita mga estreo. Muchat siya, mga. Para manayo tawa.